Welcome sa among vlog. Mamahawtan ninyo. Woohoo! Pamahaw, dala pangapi. Ya na. Dala ratanan. Sarap pa eh. Sarap. Hastang sarap pa. Among sudan. Diara. Batong. Gibutangan pa yun og humba. Peteng lamia eh. Sana all. Oh, nakabuknoy oh. Kuha niya dako kaayong hiwa. Na! Maran! Dalahan kami sudan purya-buyag. Hinaot niya unta. Yung aming permanente na ay sudan. Sana all daghang sudan. Napagay kuning kuan. Ining itlog. Oh. Bulad nga tamban. Perteng lami akas kayong kanon. Lami kayo. Unsay lami? Askang lami Yati ka buknoy oy. Lami baya gyud na kaayo. Yun sa man nimo pagkaon din na ugwa ka lami eh. Lami baya gyud na ha. Tarog kaon diya. Asa naman to si Sindoy oy? Naa pa man iyang kanon diri Wala ra mapinakalit. Di ara day nanilhig. Kumana day kag kaondoy, nanilhig naman ka diha. Hala. Nangaon man day ta no? Namahaw man day ta. Kagwa nga oy. Nakalimot man day ko nga. Nagkaon man day ko. Gibiyaan ka nako dito sa kananan. Yati makagaba baya na buknoy. Ay sorry kay buknoy oy. Ha? Kay di na nako na usbon kay di na maayo ba nga nangaon ta niya biyaan ka. Oh, tingod na. Mo nay bantayi pod. Na! Maran! Pagdali da doy, kay ludi ang TV. Ha? Wala na day load ang TV? Nah, nabuing na ni ron. Wala na gani, pagdali diha. Saon man nato ani ron buknoy oy? Wala man ko'y kwarta. Asa man ta mamunit ani kwarta? Asa man ta manguha ani kwarta? Nah, ultimo gani pang gasolina buknoy. Wa jud jam mo. Pertid yung paita buknoy oy. Saon naman lang ani. Woo! Ginoo na lang ang mag-igo sa tanan. Oh no! Dili de maludan ang TV. Dili takatangaw ani. Dili ba di na mo andar ang TV og why load buknoy? Akong pagkahibalo ana, mo andar man ang TV nga why load? Mo andar magid na. Muandar man, pero dili kumpleto. Sige lang di ay. Basta kay mo andar. Ang importante raman ko diya na ay balita. Balita sa agta nga nalata. Di ba mao ra ba na importante? Siya pa man day imong gi pangita nga mi andar man na. May untag wa mo andar kay dili pwede dili ludan. Niya ni andar man. Na, maran. Muandar lagi, pero walay kingkoy. Saon naman ikaw na lang magkiningkoy. Gago!